libo. Ito ni. Tao na naman eh. Nag-action ako kabla ka bang Twitter ba? Paka-oras lang ka kung ito ka rin. Sige na, kabot ka dyan ka. Silubatan na rabaw ko nito. Silumbaw ka ang simpi sa ilo. Lord, hindi makauli ka dito. Tulong mo. Parang natin makamot natin. Balak. Ini pun masih bukit kita bang. Abis lang isa. Patlis. Ang sarang nilugaron. Abo ka nalingkuhan na rin. Dito ka uli. Ayaw. Wala kami. Mga ulat na! Mga ulat ako na sila. Bitaw! Mga ulat na! Bitaw, mga ulat na. Bitaw, gutom naman kayo, mga ulat na. Panguli na mo! Gusto mo din eh. Purabot! Yung entrance! Ben! Aray! Ano ko po? Nagsin mo! Kain duha! Nakaihin ako talaga sa pala. Start! Skip start! Lagi ay. Pagpupakulag po ang start! Sige lang. 5, 6, 7. Laro. 5, 6. Tayo pa na. 5, 6. Kana. 5, 6, 7, start. 5, 6. Ano na yung start na yun eh? Bitaw! Mga ulat na! Asos! Ano ka nag-ingon ka mo? What? Bitaw. Bulak.
Balik. Ano ini? Sama nih kok. Iya kan dari luar. Jadi orang batay dari arah. Saya start.